Hello, welcome sa God's Mission TV, mga kaigsunan, mga hinigugma ko nga mga higala, atong mga followers diri sa God's Mission TV Facebook o kalipay nako nga makigstorya na usab kanimo karon mga kaigsunan. Well, naside ko nga ikaw karon nakas ka busy, nausab ikaw sa imong trabaho, nakas sa imong mga transaction, naba kasi imong panimalay, asa makakaroon na side ko nga nangandoy ka og mga mayong butang sa imong kinabuhi. Nangandoy ka og nindot nga kaugmaon. Kung ikaw batan-on karon nangandoy kang nindot nga kaugmaon. Kung ikaw ginikanan karon nangandoy ka nga nindot nga kaugmaon sa imong mga anak. Of course, sa imong pamilya. Uban nato nangandoy mga negosyo, nangandoy mga kaptangan, daghan tag mga gipangandoy mga kaigsoon. Ug kanang tanan gawas nun ta ana nga pagbati nga din makapangandoy tag bisag unsa sumala sa atong gusto. Apan ni oras sa tugutik ko makaigsunan nga at least makaigsunan maka-enlighten kanimo. Nga ang Dios duna usoy pangandoy. Ang pangandoy sa Dios makaigsunan para ra usab kanato. Walay laing pangandoy ang Dios nga kita iyang binuhat, kita iya ang gihigugma, kita gibuhat niya sama sa panagway. Walay laing plano ang Dios alang nato. Nga kita ngayang binuhat, mo daig niya, mo simba niya, mo pasalamat niya matag adlaw, magpasidungog sa iyang pagkamaayo, sa gamhanan nga ngalan sa Ginoo. Mo nay pangandoy sa Dios kanato. Wala ko na side makaigsunan kung ikaw usab karon na bakay pangandoy sama ni ana. Nga ang imong pangandoy usab unsaon nga siya malipay, unsaon nga siya maalagad nimo, nga makapasidungog ka sa Ginoo. Posible ba nga karon ang imong mga pangandoy imo-imo ra? Wala ka siguro nakapangutana sa Ginoo. Wala ka siguro mikonsulta sa Ginoo. Kana ba imong pangandoy imo ba nang gididikit sa Ginoo? Kana ba imong pangandoy imo ba nang giampo? Kana ba imong pangandoy imo ba nang gihalad sa Ginoo? Well, imo bang gisaligan ang Ginoo nga siya ang tag-iya nga makahatag, siya ang makahimo, siya ang makafulfill, siya ang makatuman sa imong pangandoy. Daghang mga tao karon panahon na makaigsunan niya, tanan pa ng kamot, ila-ila silang kaugalingon. Naning kamot ta para sa kaugalingon. Well, naning kamot ta nga kining unsaon nga mahimong successful ang kinabuhi. Well, normal na sa pangandoy sa tao makaigsunan, pero ang problema diya makaigsunan. Mahimo nang dakong problema alang kanimo kung kanang imong pangandoy imo-imo ra. Tungod kay at the end of the day makaigsunan, frustrated gyapon ng tao kung ang imong pagpaningkamot dili nimo tugutan ang Dios nga mo'y mohatag kanimo resources, mohatag nimo katumanan sa imong mga pangandoy. Igsoon ang Bible klaro makaigsunan nga nagtudlo kanato ug naghatag kanato makaigsunan og pamaagi, nagtudlo kanato unsaon nga ang kinabuhi sa tao makaigsunan mahisubay diya sa kabubuton sa Dios. Nga kung muuswag magali ang tao, mopasalamat siya damor siyang moalagad sa Dios. Kung naaman ang tao sa pagpanginahanglan, mudangop gyapon ang tao ngadto sa Dios, musalig sa Dios. Makaigsunan, hinumduman nato nga kining tanan natong paningkamot mohatag tag husay ani sa Ginoo. Natay accountability sa Ginoo. Busa ako kang gidasi karon. Nagikan karon makaigsunan, tanan nimong paningkamot damgo sa kinabuhi pangandoy. Ato nang ididikit sa Ginoo, ato nang dadon sa mga pagampo. Tuguton nato ang Dios nga siya mo'y nagbuot, siyang nagtag-iya, siya ang makatuman. Iya tanan. Ang Dios may makahimo ni ana makaigsunan. So man na nga maimo ng tanan, grabe nimo pangkamot makaigsunan, di ra gyapon nimo ma-enjoy. Kay kwaon ra gyapon kas Ginoo. Mawahanaw ra gyapon tanin ning ibabaw sa yuta. Gani sa Bible makaigsunan, dunay gisgutan ni Jesus, dunay usa ka tawo nga daghang kay abot siyang mga crops. Tukod sa dakong kamalig, giguba niyang gamay kamalig, miingon siya siyang kagalingon, mukaon na lang kog matulog. Og sa kalit dunay tingog miingon, "Hoy tao, buang. Wala ba ikaw nasayod nga karong oras sa gi-required ng imong kinabuhi?" Nawa tay mahimo makaigsunan. So, muna nga dili ta kabuot sa atong kinabuhi, nay Dios nga nagbuot ini. Nga mo siya nasayod. Siya nagdetermine sa atong adlaw, bulan, tuig makaigsunan. Busa ako kang gidasig nga pinakamaayong makaigsunan. Kining tanan atong pangandoy paningkamot unsa atong transaction. Ato ning didikit sa Ginoo. Ato ikonsulta sa Ginoo. Atong pasalamatan daan si Lord. Ato ihalad sa Ginoo. Natay relasyon gyud sa Ginoo matag adlaw. Nagtawag ta sa Ginoo, nagpasalamat ta sa Ginoo sa mga butang nga naa nimo. Unsay naa nimo karon imong pasalamatan ang Dios.
Muhatag tag panahon gayud sa Dios sa matag adlaw. So busa mga igsunan ini nga kapunon. Usa lang ni ka simpleng reminders no pagdasig usab natong tanan. Hinumduman nato nga walay ato ani bisang gamay tanan iya gyud ni sa Ginoo. The heaven and earth is the Lord and the fullness thereof. Ug ang tanan nga nagpuyo nining kalibutan na makaigsunan iya sa Dios kita. Gipanag-iyahan nata sa Dios. Otherwise, kung dili ta muhalad sa Ginoo, di nato ni isalig sa Ginoo to kinabuhi, na ay kaaway nga mong yawa makaigsunan mangangkon usab nimo. Munang yawa na sa plano sa tao, ang tao yang iposes. Aron nga ang tao makaigsunan, ya ang panigyaon, ya ang iposes aron ang tao makaigsunan. Adin mawala diya sa insaktong direksyon unta sa tao nga makadangop unta siya sa Dios. Busayo ko pensa sa kinabuhi, mintras buhi pa ka, ihalagad na sa Ginoo. Magtuon ta sa iyang pulong sa Ginoo mo na roadmap sa itong kinabuhi. Aron nga damot na makailas Ginoo, ug damot matultulan ta sa paagi sa pag-alagad sa Dios sumala sa kabubuton. So, dalay ko ng Dios, salamat sa iyong pagpaminaw makaigsunan. Ako mag-ingon kanimo, ang tao nga naipagtuo, dili sa mapakya sa paglaom. Kaya ang Dios nga nagsaad sa iyang mga pulong, matiud-anon siyang mutuman niini. God bless you makaigsunan o bye-bye.